Kinsay magtuo nga kining mabulokon og daw sama sa international fashionable wear gikan diay sa ukay-ukay? Sa unang tan-aw, daw magtuo ka nga kining mga bongga nga bisti nining usa ka fashionistang content creator, mga mahalon og pang high-end fashion. Apan nagkantidad ra ni sa 50 pesos ngadto na sa usa ka gatos. Gigamit ni Felix ang iyang TikTok aron sa pagpaambit sa iyang kahibawo mahitungod sa fashion. Karong buntaga, sayranta ang tinguhan niya niini o ginabiun ta siya sa iyang mga gipanglaro nga mga content dinhilang sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga, Maki OOTD inspo kita sa paggamit og mga ukay-ukay nga mga silina. Let's all welcome John Felix Agres. Mayong buntag, maupay nga buntag. John Felix. May buntag, Miss Cecil, and may buntag kapuso from Central and Eastern Visayas region. And also, shout out sa akong fellow supporters to all my social media accounts. And especially to my TikTok followers, hi kaninyo dira tanan. Og sa ako ang palangga nga grupo nga Sticky Nation, and to my Constant Fix family, shout out. And lastly, thank you very much SK Tinago nga gitagon ko ninyo chance to have this interview diri sa inyong office. Yes, and now I'm fresh. Kind of the aircon diri sa kilid. Like, Hi, Miss Azel! Hello din ha, Felix. Daghang salamat usab sa pagdawat sa among imbitasyon. Una sa tanan, isip usa ka very fashionable person. Do you always think ahead ba sa imuhang mga sul-obon for the next day? Honestly, kabaw ka, akal Miss Azel. Daghan jud kay nag-ask na kuno if ma-pressure ba ako nga every time da ko mag-dress up sa akong self kanang magunahon na ako everyday kung usa kong outfit. So right now I'll be going to answer that Miss Azel diri sa mga viewers. So yes, honestly dili ko ma-feel og pressure kay ang kuha is kuha lang jud ko sa akong mga sanina. Para kanimo, Felix, how will you define fashion? Oh, yes. And you know what? Fashion for me is confidence, Jude. And yes, Kai, we all know confidence is not just siya, not internally, but in the depends of the person of how he or she handles it, right? Speaking of confidence, daghan kaayo ang mibilib sa imuhang pang-international level nga fashion looks, o di ba? Where do you usually Yes. get or you buy your stuff? Asam ka tigkuha niini? Oh, so kay mo sa na reason why dagan ko kanang dagan gisuporta nako kay lagi ang akong platform sa TikTok sad is I'm doing my akong platform is turning ukay-ukay outfits into expensive or into like dili siya gani siya kanang di mo siya makita usually sa dan like I different siya nga style sa uban food. And mauna sa ukay-ukay ra jud ko pero mag-post ko mga outfits. Pila man po'y sagad ko ani mo budget imuhang magasto para sa imuhang mga fashionable na mga OOTD? Karon sa akong edad karon kay nag-start na siya ko bata ako. Karon kay mag-set nako kanang range of 50 to 100 pesos per one set na siya. Dilo ra jud ko putog nga range kay if 150 no like sakit na siya. Felix, usay dakong tabang nga nahatag ni ining TikTok para kanimo ilabi na sa imuhang damgo nga mamahimong runway model and influencer. Thank you. Salamat jud kaayo na Miss Tedo then. Kanang question is grabe kayo tabang siya as in. And since I was given a chance to have this platform, na i-share na ko akong ideas turning ukay-ukay outfits into masterpieces and looking expensive kuno hay bisag barato na siya. Na-discover sad ko sa mga famous stylists here sa Cebu City, like John Felix and Louis Gallego. Then dress up ko nila during ito mga fashion show. And then nilang Kim Arda with the famous social medias. Also gitang ko chance nga ma-collaborate nila while we're na fashion show me. And lastly is na-appreciate na ko ang TikTok jud kay na mga Cebu talent managers can reach out na ko. Then yatagan mig higayon kauban sa ako mga kagrupo nga Sticky Nation to ramp in the runways. What's next for you? Unsa pay mga giandam nimo dinha para sa imuhang mga followers ilabi na sa imuhang TikTok account? Okay, you know what? Miss Azel, I'm so happy. Grabe jud ang kalipan ako karon. Even though ako mama padong mag-air ani nangutana siya if ni message ba daw nako kay kanang
scam ba daw to? Like, I can't imagine myself nasa tubangan sa tong viewers karon. Nandiyan ko sa TV with Nemo, baka kay ka. And then yes, ako mama kay OFW siya. And then, iya juning make sure jud ba nga if scam ba jud out ni nga ko interview. But now, I'm proudly saying sa inyo tubangan karon guys na si John Felix Agres. Ug tungod ninyo tanan dili ta nako. So salamat kayo. Salamat. Dagang salamat Usab Felix and keep on sharing your fashion inspo. Dagang salamat. Dagang salamat Miss Tedel.